So guys, luto naman ang akong kanon sa sampaw diha ang bahaw. So itlog ta kung unahon og palit guys. Aw kanang bitsin unya kay wa man day koy bitsin. So ang itlog na pinding. So karon kay wa pa may abli ang tindahan. So mauna ang lungagan lang sa akong giuna og luto ang kanon. So karon guys kay hayag naman gawas na sa ta sa balay kay nahutdan og bitsin guys nya gabi naman kay ko gitagaan sa kumpares og kwarta ni bali rami. So wa jud ko kapangandam. So karon guys magawas na ko. So mamukaw ta diring dapita guys kani nga video guys kay wa jud ni kapangandam ay kaniliging kawadon sa kinabuhi. So di jud ka kapangandam. So ngit-ngit pa day kay diring dapita guys. Bitsin ya tiya. So, dara guys, ang bitsin. Nakapalit na dyan ko. May gani na may abli. Niub pa kayo sa gawas. So, karon una ning gibutang. So, pasensyahin na kayong palibot. Diyan napita guys. Kay diha ramon dyan may mga tulog. Anya. Wala tayo kusina. Oh, darang itlog guys. So, karon guys, kanibuka laman mantika. So, ato na siyang ilunod. So, kani day guys, kay tulo ra ni ka itlog. Mao ni among sudan ron, tanan. Kuan ni kabuk mga ona ni pito. Itlog, tulo ka buok guys. Budget lang. Pero laban lang dito permi ani sa kinabuhi. So, pasensya na kisanan guys. Kay lisod kayo yung pagkameraman. Taos. Kaya ang atong cellphone, atong hawak-hawak ko niya. Ang atos ang gibuhat. Wana. So, luto na ang itlog guys. Abangan niyo ang susunod. Gamay na lang dito itong pinaig. So, samtang nagpaabot ang mata atong bread to. So, mukaon na dayon ko aning dapita kay unya di na ko makakaon dayon. So, magpinaig bugas ko. So, ito sa tamo diri sa akong lugar guys ha. So, pitos jud guys naman guys. Ara ko da magluto, nyara rami diri mga tulog. So, akong mga anak day guys, nangatulog pa diha. So, tanawon sa nato og hayag na ba? Iog pa. So, mamahaw sa akong dali. Grabe kapitos sa among lugar guys, no? Ari rami mga tulog niya. Kaya kita mo sa among kwan guys, ari rami mga tulog. Pero laban lang kanunay. Minom tag pinaig bugas. Nya. Ikaw na ko diring dapita guys, kay unya mabughat na sa ta kay maton sa tag-eskwelahan maglakaw. Guys, dara ang tubig. Sa kabalde ako sinagob na abot na ko. So, manghugas ako. Hinay-hinay guys. Among hugasan gabi guys. Wa mahugasi kay dugay kami kapanihapon. Kay dugay kay mi nakaluto og sudan. Kay nangayo pa nibali pa mi sa amo. So, humana na yung hugas guys. So, kanaon niya guys. Ato na sa naihuwad. Unya ngadto sa luyo sa sapa. Ato na ihuwad. So, diya kay maligo na itong estudyante. So guys, kay naligo pa man ako estudyante des gawas akong gisag ubag sa kabaldi. So mag-ilis ako kay pagkatug akong sanina. So kay muadto na mi sa eskwelahan maglakaw na mi sa eskwelahan. So guys, gamay ra jud kay among palibot guys no kay kwarto jud ni wala ra nangatulog pa akong mga anak guys. So diha. So nya diri mi magluto dapita. So laban na jud ta kanunay. Ligo akong estudyante guys. Oh, kaon na siya kay
umata na muadto na meron sa eskwelahan. So nangatog pa diya guys, grabe kapitos sa among lugar guys, no huot kayo. Pasensyahin na kayo guys sa among background sa among palibot kay maorit din tao na. So guys, naligo na siya. So hayahay na kayo mga estudyante guys, no, lahi na jud kayo tradisyon kay sa unang panahon. Kay kami sa una kami jud magmata kay para maka-eskwela mi maglungag og say maligo sa puso sa una sa panahon nato ang mga kabatanunan, pero karon lahi na ang ginikanan ay maning kamot kay lahi na karon ang tradisyon sa panahon. So guys, humanyag kaon mga to na mi sa eskwelahan. Bye bye kuya. So adto na mi guys, diri na lang ko to akong video. Salamat guys yung tanang suporta ug pagsubaybay sa akong video kanunay. Bye for now.